Asa man mga balay diri wa mura magway balay. Saan pagkahalin ani akong laptop ron? Duyan. Duha na lang nabilin sa akong item. Padayon ko sa unahan or mubalik na lang ko sa agi. Yun na pa. Ug mubalik ko sa agi alkansi ko. Pero mupadayon ko sa unahan basin bulahan. Ani ako padayon ko. Kuan ba? Ako ba kailangan ikog laptop ron ba kay among napamimbuhat ang thesis tapos laptop di kailangan kayo kay kung cellphone lang lisod kayo kay magsiglag. Laptop yun akong kailangan karon nun saan man tabang itag laptop no na kay mga kuan nandiya nga nabaligag laptop. Yan naman ko laptop dayo. Ang ako lang duyan eh. Vlog na mo. Ako kanan ba? Yan imo ang problema. Kita dayo. Nga sa ba tabang kita naron nga layo bukid man ato nya. Try daw lang sa mga online shopping. Sinema nuroy try at sa agusoy. Ako duyan daw ko aday. Online? Oh. Na kay mga kaila? Naman day pero basin mahal ba? Mas okay man ang suroy-suroy. Sinema nuroy try ron. May lagi nga kuan man. Mingaw kayo ba tapos layo biya kay ninon. Posible po kay gday mo sulod diri. Uy, Naalagi ni ron day. Baklay-baklay sa taday. tara. Nawas lang sa ta. Ani ita. May guntag Ay, ma'am. may buntag sir. Unsa ni dala ay laptop? Laptop ug duyan. Sino na? Unsa ni baligya? Kuan. Daghang kini ganiha almost 20 ka laptop and 50 ka duyan. Morning ako na lang ni ilahos sa unahan kay isa na lang ka duyan ug isa na lang ka laptop. Ay, ito sir. Laptop? Oh, laptop siya. Wala, kailangan kay laptop gud. Kaya unsa man ang installation na? Kuan ni, installation and maintenance. Nya iya po daw kay duyan. Sir, di siya nga nay duyan pud ka. Ila po na sir. Ay, kasi nang inalag Siya duyan. duyan. Ikaw? Sakto. Duyan ako. Prato ra kay ni. Hindi po sila. Kani nga duyan with muskit na ni. Nay muskitero. Skip na day. Nay muskitero nani siya PC diri nga unsa ni na siya tay. Isangit lang nimo kung asa nimo isangit lang sang ba or kuan. Good for 2 person. Pero dili pareha kadako nimo ang imong ikadulog diri. Limit lang ta mga 1 to 3 years old lang. Nya di ka magmahay ani kay perting ligo na ang mga dapat ani gikan jud ni siya sa Alabata, Abaca. Hindi kay day. Pila po na sir. Pautang na sir or cash. Kani cash jud ni siya ma'am kay ginasuroy magud nako layo Sir, kaayo. amoy kwarta i-cash sir. Pwede utang. Ihatag na lang nako nig 5 pesos nimo ma'am. 5 pesos. Po dala to harap po dala sir. Oy. May Cash na sir. man. Sus na lang ni ma'am. Kita jud dali sir. Wa jud tay kwarta i-cash ala sir. 5 pesos na lang? Wa jud sir. Di siguro Misag 5 wala ka diha. Wa jud. dili gid siguro para si Morning Duyana ma'am basig na pa sunahan ang makapalit ani. Sige, bawi lang next life ma'am. Ikaw na, tap ko mo ha. Laptop ako unsa ko na. Karang cash pud na, cash Bapo pud kaning na. laptop ani. Ang price ani naagod ni sa 69,000 gud ni siya. 69,000? Oh, 69,000 eh. Ah. 69,000. Hello? Akong Wala na gubaan para na ang mga unsaan na. wala ni guba. Wala gubaan sa kanan. Kuan ka nga guba Kasi ni. pili na ma-open. Dili ni guba. Pareho tong mga uban niya nga. Lobat ang yun siya. Kinahanglan pa i-charge. So, ang gutay kuryente dire. Niya wala na yung libre charger. Na direct charger ani. Niya ang problema ka, wala may kuryente sa balay. Charge niyo silingan. Pero Unsa kani man nga na? laptop ni, mahal man kay ni nag-promo man meron. Di na naman lang. 20 pesos na lang yun dito. 20 pesos? Oh, 20 pesos Wala, na lang yun. gid sir. Oy, wag gid isang piso sir, wag gid ko dala. Daon na pagka Pili man siguro sunod si mana lang kairan nun, dalon lang naron. Di po pwede ma'am, kay i-remit na ko sa mo ang kuan kumpanya. Hangyo, bitaw sir, duro man kanay niyo sir. I-remit man ko na ako na sa among kumpanya ma'am ya. Ako ipanggitaan. Nya kailangan man jud kinakong laptop sir nya. Wa pa man ko ika-cash diri, alangan. Mora nang istoryahan ma'am. Kinahanglan Nya nimong sir, ko laptop. lang sa 20 pesos sir bitaw. Paano gina patubuin sir, mo 40. Mora nang laptop. Ay mora nang istoryahan ma'am. Kinahanglan nimong laptop. Kinahanglan po na akong 20. Maraming salamat. Salamat kay ma'am. Sir, dito sir. Si ma'am, salamat. Hangyo lang sa ba. Sir. Hoy. Kawawang cowboy. Sige na mo kuno gin kabayo no kay may tong laptop ba kailangan ng laptop manggod kay gamitonon sa eskwelahan ba. Di kanang kabayo? Oy baligyan tala ko ba. Na kay palit ani? Pangitayan ang kuhan. Bayar no? Bayar. Pila na. Ha? Pila. Para sa pangurang sa gatos gur bagyan ako eh. Sa katos? Hmm? Kahit sa sayang na. Uy, kuy kwarta. Kung nanday palitan na.
Okay ah. Oy, sir. Oh. Tao ni tao. Ay, naman. Ano yung mga balay dire? Lagi sir. Usay pangita nimo sir. Naga, ani ang mga item nga gina pangsuroy na ako kay Unsa man sir? duyan, atay duyan dire. Naputay laptop. Ay, kapag na jud kung ipangita akong laptop ron sir ba kay kailangan kinako. Pila po na? Hmm? Pila? Kaning duyan, ang promo na 5 pesos na lang ni. Oh, 5 daw. Kaning laptop, 20 pesos lang po din. 20 pesos? Okay, para Ay, maulit laptop ako. Buwan ko ni, 20 ka duyan, Sir, 50. masugot ka sir kanang laptop nimo kamyon to nagkabayo. Ha? Kabayo ba? Kambyuan o kabayo? Para di na ka mag-backlight pa uli nimo. Magsakay na kag kabayo. Kambyo ang kabayo? Oh. Dito kabalo mo sa kay kabayo. Para di na ka mag-backlight ba? Pila kay kambyo sa kabayo. Mahal lang kabayo sir. Sa gatos na. Labaw pa 20 ana. Sige ba? Oh, Ano sige, na lang? sir. Imo na sir. Kabayo? Oh, kanimo Kabayo. na. Ako rin laptop yung sir. Sige, sige. Sige. Dugay na ko manganday og kabayo ba? Kabayo. Kaning duyan, apakapin na lang ni. Ay pagkapin na siya, data man siya sir. Ay, mo Pila man ni? Duha man niya na. Gani. Amo man ang kabayo. Asa ko? Buyodin lang sa ako. Turang kanot. Sa PC. pisyo. Kuha lang. Kala sir ha. Sige, sige. Bali kog tanggal nindot ni. Salamat kayo ha. Oh, para di na ka mag-backlight sir, bakit kita man ka nang backlight ah. Kusog kayo mo dagan ning kabayo ba? Ha? Mo dagan. Gusto niya na. Gusto. Diba kay? Tangagong ka. Putla na lang na. Sir, ikaw rin balagoy na sir. Sige, sige, sige. Salamat. Oh, Salamat. salamat sir. Sige, Ha? sige. Kaya bala na. Sige.